Inday. Terorista budakan ko. Anene. Mga idol! Kumusta na mo niya? Jokes lang, brother. Ako din si JR. Nagpayo sa SIR Phase 2. Tingdak ba yan sa Davao? Nagtrabaho ko sa usa ka opisina, sa usa ka publication, dili sa Lakbayan. Itago na lang sa Moonstar to siya. At tinuod, natungwa pa ko kasod din sa akong trabaho. Kaingon ko, ugaw pa ko sa paburot. Sawayon lang ko sa mga barkada. Abi kay Bakangda. Nadawat na lang po na ako. Anak mo yun na. Pobre ka, pobre juga ka. Di ka gwapo, di mo kagawin mo gwapa. Pagkaingon ko doon anday, unfair kayo ang kalibutan. Pero katong last time nga gibulagan ko sa uyab, ating tsabaw na ako. May nalaga ni kay na ako'y amigo nga bitambag sa kuha. Si paring Efren. Kumana itong panghitabo, nagibiyaan ko sa uyab. Kagilistan ko kortahan. Dito na nagsugod. Ang kapyotan! Uy! Friend, Oh! Saka di ako si mga daway-ngoy. iyaan yung uya, friend. Ilan? Kasi mga friend, nga dalira kay kuma, ilan do babae, friend. Ilan naman si Ara kayo. Pidyo ka na, pidyo ka kakataon ba? Naman nga, may magpariya ko sa mga amigo, mundo atong halag. Juan George nga, mga season kayo. Tama na, sige lang niya. Inom na ba? Lagot ka may hilak. Lagot ka ni Guru. Ingnan bitaw ka nga, klaro na kayo binuangan gato. Lagi lain na kayo. Hindi na ko Siguro, madawat. tama na yun, sige lang niya. Uy! Kabalo ka itong bayan na to, kaila ko sa tirada to. May notbas ba eh? Ay nga. Ay nga. Maka ni mo, damak ito na ka ba? Liki juga ka kotak. Conservator, oy, sayang kayo ito imo itong iluwa. Kabalo ba ka nga, dagang kayo nanginang nagtubig karon? Pagulabot! Basta, aminaw sa kuha, ayaw na to, mayahan na to ha, kasabot ka. Damak, dikit ito na madamak. Tama na. Sabak eh.
Mga sir, Oh, dawat ka kasi mo trabaho. Basta pag tinanong pa yan, ha? dad, ako'y bala sir. Magsugod ka isip newsboy. Ikaw mag-deliver ng mga newspaper dito sa mga balay-balay niya. Siyempre, bike sa akong issue sa mo, ha? Para na yung basket tubangan. Dili ba na pwede ka mo dito na isang kuwan, motor na yun. Okay na sir, okay na sir. Okay na mga di mo? Okay, okay, lukot kitong wire sa una. Alsa kitang kuhan ka ng ano yung speaker nga taxi. Dati mo bike ko, charan! Di ba rin, Sir Bato? Ano ka na may gano'n nga. Sigitas mo na eh. Babakang mo nagsabot ano eh. Mas bike na sige dyan para libre na break, di mo? Sige, sige sir, salamat sir. Ito kayo, mag-couch ako dito sa tiyan ako. Grabe ito ano, kalaro. Pamit daw, ha? Tanong ka ng trabaho, di mo, ha? Para bilis na yung meron kaon. Eh sir, mula kang baboy mo kaon dyan eh. Newspaper orange. Newspaper orange. Newspaper orange. Orange newspaper. Nadre monster na inalaya. Ay mo inquire. Nadre gibandira. Na Mr. Suabe. Ay, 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 ay. Newspaper orange. Init pa. Oy, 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 sige, oy, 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 yan! Ganun ka pamilih halin imong newspaper, ha? Ako, nag-observar ako, di ba? Nan maghalin ako ani dre. Dre sir nga. Sige ba? Dre ko sa init ni magbutang sir. Magsini magpalandong po, pero magkagtisoy. Sira, Ay dre. Newspaper orange. bantay ka, ha? Ano mo kaon ni dre mo ra murag jud kag anay mo kaon der ba? Dre newspaper. Ay. Ha? Da. Oje, deliver ako kanitran. Tama. Patang sakin ano. Ay, pa-deliver na tanan. Tama. Ay, alam ko sa layo, ay sa istorya niya. Sige, sige din. Remember that piano so alive. Yan ang kaon taman da ka giwang na ba kayo. Lagi. Salamat kaayo ha. Ay, okay kay na kabalo mi agasuha nga dako da kay komposisyon na sa monster. Lagi. Maso na kay kagawa. Ay, sa manjay. Ha? Sige, Britney. Salamat Britney la. sparring. Kiss na kay tuwan kay kaon ka. Tagay ko usa ka kiss. Nice. So kam kong ginuguan ba yan? Ito na kayo gripo, no? Asi kong lupos ba? Kami aga uy. Uy, Uy, balik friend. Ikigapog ka. Dia? O, sanjay. Laila na mo. Pre, si Kwan, pre. Si, Britney. Uy, Hi. Chris, ikaw si Britney? Oo. Gumpong kayo, no? Grabe ni mo, Brad, Elizabeth, eh. Dabodok ni, dabodok. Isa ba? Saan? Grabe mo. Sure ka yun mo na? Tapos, dyan dinig dabodok. Did you say? DDC. Dagang didang college? Grabe.
Di naman, materialis pertes kayo, puti kayo, dami na yung per. Oh, gang, pwede mo tahan na usab? Ano man? Ah, ilang behabol lang. Uyab. Uyab, good mo, ni JR. Oo, nga naman gusto biyado ka. Pamatod din, be. Pamatod din daw. Tungkol kay, di ngon kang uyap ta. Kiss na yun, kiss. Kisan. Saman, pik na, ha? Di pa ko kumbinsido, anak. Saman yung be, saman yung gusto niya mabalad, be. Oh, Kwan, pwede, Kwan. Dos. Ay, nasunod tayo mo ito. Sabi ko, kay bubo man iya ha. Buwa nga sa ilong. Sorry, Bubo pa, ito dalawa. anak ka. Sige, lahin na lang. Litki na siya, be. Kung uyab bagid mo. Bebe. Liktan be. Ayo. Sa banay. Gusto kayo pakasal ako ni. Oh, sige daw. Kasa rin. Galaw kali. Saman. Tujuh deh. Saman. Be. Grabe, tinuda, be. Ano siguro, pwede mo tos kuha. Lagi na. Grabe. Susamang ka, ginayan mga sa kuha. O da, Aduh, kaon ba? Ay, ako bala. surga? Sa gusto niyo mo. Gang, okay ra mo. Inom ka pa, inom ka ako. Sure. Oh, sige. TI. Yan na, tingko agad. Oh, kana. Pwede na. Eh. At least na, Sige, ba't? Ikaw na, inom, sa gusto niyo mo. Remember that Ikaw ba? Naringay ka, Jay, bali ko nyo. Ano mga... Hindi man naman nailisan ang imuhang motor nga. Batik naman na kayo. Amalo ka. Hindi na ko na ilisan kay ginagawa na ko na. Kita ka nga ko na nang ipapugig mayo. Opo, bitaw na ako napansin bitaw. Pero suti lang, ina lang ko kay... Bulo, biyak ka nga. Si Daddy. Buto pa kay si Daddy ni mo. Lagi, kabalo ko na, pero wala ko gasalik si Daddy. I have my work, you know. Oo, lagi na, mabita ng ganahan kay kunimo dito. Hag ko, Pi. Ayaw ka gabira, ha? Tarong ba? Sabi ko, hindi man ka... Ayaw, itakilid, Pi, kay di ta mag-abot kay kamakay ng imong batiis. Anak ka. Matulog ko naman po. Dito ko matulog sa inyo, ha? Ay! Ayaw tugtog sa inyo. Amo, okay, kabalo, Biaks. Di na ganaan akong mama kung airmats nang matulog, di ka matulog sa balay. Kabalo, Biaks ka na akong kwarto nga. Ang bintana ka ng simento, ramartag ka ng panghaw. Ay, okay na kayo na. Ay, dito ko matulog sa inyo, ha, Jay. Jay! Hindi na akong pare. Pare! Jay, pasensya na, nadugay ko ba kay... Peps! Pasensya na, dugayin ko eh. Traffic kayo ba eh? Grabing traffic Ay, mo eh. okay ra kayo. Kaon. Oh, sige. Gusto mo? Beer, TI. Yan na. Punga pa kayo. Ay, Laila di mo. Oh, Si Jinjin. Taga-SPC. Taga Senior Pedro. Senior Pedring? Oh, Senior Pedring College. Uy, hi Jane. Hi, Efren. Uyab mo, JR. Pre, nun sa mga mura magkakanutan na kangaw-kaw, kagbugas nun sa mga uy, okay, uyab ani, mag 4 years naman gani, mi. Sa? Eh. Sagot. Ano man? Saan dito sa bayan ito ni Agi di eh? Ay, nagkaringga. Ay, kung bulabuga ba? Grabe, tissue bila ba yun? Di ka ba Okay. Amo, mataan mo nga pa, magaling ka katuro. Hindi ka tuos ko, Ha? Suya lang mo tanong ba? Wapa kay kuya ba yun? Tagdadua pa dyan. Mura ba kang di ba? Ay, sige, sige, okay. Ay, di pala ba?
Amon ta, di ba niya ka tuos kuwa, oy? Di mo katabo lagi ko ba? Matino, iyab na ni mo. Unsa ingon nimo, friend? Bagay kay mong duha. Bagay kay mong duha, Jim. Oo, dito. Siyempre, magdugay pa namin di may bagay. Bagay sa kay mong duha. Ito na, magpikit sa mga mo diya. Kato si, kana si Jinjin o katong si Britney. Nagkaringga diya. Parehan ako na silang gusto. Di sa una, pre, kilak mga babae, pre, karong usab naman ka. Lahi naman sa tanawan ng porma na ko nung sa mga oy. Sayang kayo na yung pantalon, mga lives, ba kayo nabakang na. Anak, kaya sige balik-balikon, mag-inanay mo gyud. Grabe. Ya, pre, sige. Maulang, tamis turbo. Hindi ka para di ka mawaw. Ito ka pikas lamisa. Order pilay ka gusto nila. Bakit mo gusto? Mo ba? Basi gusto. Kung di lang bakit, ngano? Gusto kang ngano? Nganong gitiyaw-tiyawan? Adrito. Ako bala. Ya, ikaw? Ako bala dito ako. At maulaw magkaka. Jay? Kaksa ko ba? Sa mga gawin, di ba ka mugakot? Ay, sige, kus kami ng tao diri. Sa mga gawin. Hilasan Sabi ako. lang ka, Jay, marali ko. Uy. Di ba ko ni mo? Di mo ko ni mo lab. Uy, JR. Di pa ka nag-lab. Di ka kadang diri. Ay, pagkanaan na ba? JR, Saan? miss. Ang saman. Mga sabak, kaya punta na siya sa mo. Oo, inaanay na magwala niya. Alay kasi masama kayo ng mga saba. Ikaw, mga sabak, di kaya pong kagbabae. Ay, ito na ni Amo. Maling nataan niya. Mas balik-balik. Ano na dito? Ako di ka kajawat ng uyab na ako ni. Suya juga kayo ba? Wapa kayo kaguya ba na suya juga ba? Ano dito? Sila ba yung tag-tissue eh? Ay, si Kwan niya ba? Ay, si Kwan Sige, niya. order na ko, suya, ginawa na suya juga. Pawa ka ba? Naikuan-kuan na ba? Tuon na ni. Jay? Ano saman? Ay ko kasuko, good. Magminyo na ta, Jay? Ansa? Ay ko na, kaya pa ko natagwas ko pagkaulit tao. Ina ni mo, sige na, Jay ba? Ay ko na, estudyante pa ka niya, pag kung ginainan na ka sa kuha. Ama, kung siguro kumbihan na ka. Ayoko ka nakaagod pag-istorya, Jay. Laina ni mo. Puta, ginanaman dyan kong istorya, gid. Sige, Jay ba? Magminyo na ta, Jay ba? Dili ko! Sige, Jay ba? Dili ko! Dili, Jay ba? Dili ko! Jay! Ano saman? Jay! Magdun yun na ta, dugi-dugi naman kita, uy. Sa? Waka kuyapi? Muro Waka mag... kuyapi diya? Muro magag na siya. Oo, maayo ko kailangan nagot. Kinawa, magminyo na ta. Magkakalipay nga ang baluban pa? Ay, paiman, pero mas okay, biya ako magminyo ta, di ba? Sus, ay, ang pinay mo, sultiyan ta ka. Wala pa nas puna-una na magbinyo. Okay naman, lipay ka mag-joyride ta, mag-adoto tagkuan, gas kanibad. Sige na ba? Ginagwad. Saan naman na siya, uy? Balag mo ila ka dyan, dako, di pa ko makigbinyo. Di pa ko ready, anak. Sige na, Jay! Bahala ka niya. Jay! Bahala ka, bahala ka. Jay! Tulanda ay makigminyo ng akong duha ka mga uyab. Hilas man paminahon apan mo na tinuod.